Hello guys! Bagong adlaw din yung tanan. Welcome back na pod sa mga channel I Lexi Vlog. So karon dag adlaw guys, daning sadyo ko dari sa hang gigardenan kay ning uwan naman gabi guys. Dako dari da. Naghinlo na pud ko for another na pod tam na nahog. Unsay akong matanom pero nay ang kuan dari guys da. Pitsay. Nakoy pitsay dari, napoy tangkong naman dari daghan dyan, napoy radish. Hara ning isabod. Daris na ikaang ka na may laing kasaburan dari ras kaang para di matuhak sa mga piso. Di matuhak sa mga milo. Kawatin ko nung manang hilin to Ag sinabod. Lami naman gunahan guys kay humok. Di man paras katungdas ni aging kuan ko dari kay gahi. Karon humok na maadyo na hanoy-hanutuyon. Maadyo na pasusulabihan kay humok. Ano ang giuna-unahan na nahaguna. Magsabod na ko unsa guys, pakita na mo na inang magsabod na ko. Maadyo naman lagi kilos Ginuog mo turok. Marang nami agunahan kay humok. Lami ni bugwaron. Lami na ni bugwa pikuhon kay kuan. Humok. Mag-orientation may unjas tupad. Sugod na meg trabaho. Kadin nga ta sildo ay. Ha? Kadin nga sa na sildo. Basin. Sayang pud ag 4 ka oras. 4 ka oras nang no. 400 ag bayad. Ja 10 days. May dayjig uwanan kay ra kahumok kag kuan. Tampok sa nato. Kuwat sana sila kay sabon man. Daday pay kuan guys da tangkong katong kati Ruby pa man ang hinatag nga dadto nis. You know na. Tangkong sabon pa rin na kay matong di na mo abot ato sa pagpanangkong. Ana ikuan inja pakitaan ra mo na ho. Dapoy oy sus Ginoy sa kanunay parabang. Pitsay day ni si Jana. Daghan ni si Ja pitsay. Sabon na naho dari kaang ra na ikuan kay balhin ra pa na magpasusulabi na kadako. Balhin na pa na. Dapoy radish. Lumba ra mata garden dani kay rong ka. Harvest ta sunod adlaw kalayas Ginoo. Ano ka manang ma-harvest din ang kamanang sunod adlaw? Ako mag-harvest diha. Manunod. Nananay unod nang karlang manang. Ang imong ube nang ipasulubian na ba nimo? Ube na bulkado man. Hinluan kay dag mag kub-kub na ng ube to hakay para kagbaksan. Bag-upo. Bag-upo nagsundang. Sa kanila do makato. Orgi bag-upo na gipuhan sa atong among isyong gwapo. Ang kadyo ang gwapo. Timbungan kuno grabe pag namaligjag isda kay mura mapagka. Kitag away. Sulabi pag bato ang naghana. Tugal habos atong kamot. Agoy. Wa na di mo po nagsundag sa mot. Na para ba di ay kuan alugbati di Pilit, mo pilit ang sundang. Sobras kabasa. Grabig bato. Nara ka na itapok. Ilhan jud basa ang juta. Na ilhan hilmag ismagol. Niinit na pod. Grabe bato pasulabi man. Dagto mo. Ngani ala na pod na arong madali araman ning kuanan. Makuha man gyapon ning sagbot na hog. Kanang manubo sunod adlaw kaya man ning ana piko. Hinluan sa ni daan kay sunod adlaw na pod. Ana na pod ning bugwaron. Nya na ano spikas. Okay. Hindi ka man naghinlo dani, magsabod man ko datong pitsay. Ngani ang saramanaha. At tubon saramanaha. Ay makita ra magyapon ng
ilawom ugma. Dus-dusa na spiko. Maigas spiko, kita gyapon na. Sa mga nangutana day about ni Mariano, asa na karon gibutang. Tuasag na guys, nagpasusulabi siya gija nang nabuhi pag ija. Tuas hagnas Mariano. Pero sige gyapon sa jagkuang liksian, sige gyapon sa kung tawag ni liksian. Mariano. Liksian pud kay pasusulabi naman pag vlog-vlog. Vlog man silang dos alyan sila rang duha datos kwarto. Ug naami di pud kay mauwaw. Mo nang nasakpan na siyang cellphone nga. Dagtog mga video rang daghanan nang gidabos. Murag mao. Murag maos liksian pa kuan pas jang naom. Taas pagkilay. Predyang! Lapok ay. Okay pas all right. Magalapok ng koko. Okay kayo. Kani diyang kugon mo ay manunaway gid ning kugon. Sa una bitas manggikamot tamis basak naman din ay kugon ang kuan sa simentos basak anhi din mi matepok ning sakit katunog. Ining kuas kugon. Kanina kugon. Di kugon nga tagbilaran, kugon nga sagbot. Pilit. Sakto din ni hinluan ron. Kay sunod adlaw. Aho na ning pikuhon sa makadaris pikas. Amon! Kalas. Ay nagunahe kay lapok. Hinluan na rumah, hinluan na rumah, doble. Kay di na dapat magpasulabi sunod adlaw kay busy na sa atong trabaho. Aduning natin sa line guys kay aron makamamiso po ta. Kay mahal na ba yung pamalitan ron. Alam ni sagbuta. Kugon ramang na ilhan. Sagbut. Kugon may tawag dahil sa amo kani guys na sakay lima ibot. Sulabi pag sakay. Kanig siya guys, kugon lang nga na rin among pero hangat ibali 1/4. Marujo ni exercise kaya buntag. Ang di maghigwaos. Magsabod ko inja. Nakasabot ka din ako mga lusong sinabot. Ampo laman buhi nang. Anong ato? Mais mo lami pud. Mani din mo lami. Galing kay daghay mangibot. At tangira ninyo onja guys, og makatanga ba ko dari hanggi pasulabi guna-guna. Kay inighuman na hinlo dari katulagi pasulabian to na hang aron manurok na sunod adlaw. Tapos manang dadto to kumbati pagdus-dus sa ijang karlanan. Di naman makakaagalan. Doon na naman na aron di na ta malit sa silingan. Na lagi ko silingan ang jagwa ato batas lain. Manang tamnan labong lugar at tamnanan. Basta-basta ning kugon Hindi po. pilit lagi. Basta-basta ning kugon ako anan. Adem puwon kay mo nira krayapog balik. Taas magunikwas ilawom, dalib. Wala na kamuti. Oh my goodness. Ang nalubaan. Ano ba? Taas sa pagkuhan ng kamuti ha. Taas pag ikog. Kani di kinabangahan. Masagbot kani kugon. Hindi po. Kuwan ba? Pilit pero ganahan ko dari. Dus. Pinindot ko ba yun? Yor! Good morning to you. Tupad. Sulabi na stupad anja.
dani kagwapa. Sulabis tupad, samot ita dali kagwapa. Aw, okay ra kay na maput paabutong majuhon. Kuana pitsay na ukra. Ha? Pitsay ug ukra ug radish. Siya radish. Sana all sa barang radish. Na picture. Bawa ka dun. Ato na kay pilit. Inya ni magimong kuan. Hani? Yung kamote gitipulkan bag himbutuan. Tadi yan na. Kuan na. Kanang radish. Radish bitaw na kanang na isa. Kanang talaga kanang hani ba Mo man isagol og mag sinagang. sinigang ta. Sinagang. Dati sa kay hinaplinan sa kanang. Sulabi pag mga bato. Binaha yung gloves no. Binaha. Bintaha pero mo kekeg yapos ilang. Kagayos ko. Binaha kay Okay na lang. kuan. Direct ba? Direct. Ya direct ganahan. Maado pa yor, pero pilit naman jud. Mura si Janing pilit. Akag sako. Sako karing. Naasa ko ha. Ano ba latang yan na? Tapos likod. Sana all eskwela. Good luck sa inyong All pag-eskwela. eskwela. Hinaot na din mo magkating-kating. Talaga ba? Kating-kating. Bitaw sa unas. Aka paglimpag na huwan, mas ayos sa burato. Aw, nangadlawon in taon dari dang. Arang maka kaplag tag Huwag madon. mo na namatan nga. Ingag, patula. Aram naghana. Ah, si Ate Monica. Hani na barang patula aram naghana. Di man kawad ag bungag patulay yor gali gusto pag kamo kaplag. Tapi Sa daghan. may atong makuha diha. Kumutag ta. ha? Og mo kaplag Vitamins sa sa tulok. Da ada na grabing vitamins. Ha? Grabing vitamins. Aw, ag kamunggay Punuro siguro na na. gani. Ag kamunggay siguro na sige ni Tumugay na magtigop. nila kaagi sige. Malunggay ti. Sa ganahan. Kinahan malunggay ti. Good luck naman sa atong tupad yor. Ano man? Kaya naman. Silo mo ka pag marinig. Silong yun, dadag lagaraw. Ay, Mama Alex! Good morning. Bitara. Good luck naman din natin ang Mama Ali. Awan dyan, ugma. Anda kayo maglulingkod pa man ta. Ay, orientation pa man ha. Maglulingkod o na. Usa mo kuna. Naghana si ini. Dari ralaman ag ibabaw ag kuan, okra para lami tanawon ba na yung mga huliras ibabaw. Lain po ng Kani ubos. ka okra. Ha? Kaya ka okra. Alami na kidang. Hani ni ay? Milon. Di sa nino similyahan. Haman. Kana, similyahan. Pati tata pa man ha. Wala sa okitas. Maestro sa unang gwapo. Si Secret. Jan Clem. Di. Wa mo na naman. Nanapod na yung maestrong gwapo. Ikaw ba dyan na? Shout out! Plan. Up. Yo, words mo ka basa to. Ano lagi sa na iskwela? Lagi ka ng Uplan. bright nagsig pupisdok. Yor, Right, track Facebook. pisdok ko no, ag pisdok. Lata, ay, alas 12 na ko na to gabi eh. Kay, Duwa, punta na ko kay, napilde ba ko, haling human. ina ah. Sa oras, pilde ko. Patay jig ay bags. Grabe. Kung babit jig ay bags yor. Kuyor, Ah, kung babit jig ay bags, daghan na ta. pila na kabag. Ijaran na ko. Ah, okay ra ng ay bags. Yor, Ha? okay ra ng ay bags. Pila na, labi bitag na ako. Sana all labi. Lami sa lagi ron kay wa pa man nakatindis og tupad. Yor, Ah, sud adlaw na mura na ta datig, paabog-abog eh. mura na ta datig, sud adlaw mura na ta kajat burot. Wala nagtamasahan. Okay guys, nahuman na dyan naghinlo guys. Salamat sa Ginoo. Dapoy ang hulandong Honorable Mayor Rosale. Model ka kapadas. Dan nahuman na dyan na guys. Agmangga pang gibukbukan na rumaka. Munga po na sunod adlaw. Sunod adlaw, sunod tuig. Mauna na siya guys. Ag nagunahan din ang kuan guys. Da alugbati ang daghana. Hapa ng tukuran o kuan. Tukuran na nahog kahoy, kaya rong magkatay-katay si siya. Tanaon, magkatay-katay. Jarang daghana day guys, di ah. Dara guys, di ah. Alugbati po ni siya guys. Jarang daghana ka dyan na. Tigbasa na ba na karin di ah. Kaya manggigunahan, dyan kaya nga man kugwa da inga na. Pero napasusulabi pag hakot. Ila ba mong hakot? Ng hakot nga mga manunuway kasi mo paak.
Sunod adlaw na pod guys, hanap po ni si Jang bukbukan. Nga tuon na hospikas to ah. I-black. Huwag ni nanay pa i-black. Inaol. I-black na yarn. Siya kayo magbahin sa kuno Miss Mayor ka mga pa kuno Miss Mayor darig okra. Okra yor. Ayun na ng ukra ka, di mo kag ukra. Naawat. Tukon isabot sa maningis nanay, isabot sa kuno daari daan. Kaya man pagkasaburanan. May lain, gano'n naman tas gamay. Puning dako. Daga dun. Ba gadod. Butangan lagi ni nagtambok yor. Sa butang pandungan na po nagniwang. Oh, magsagol. Pa, so. Dali yung ba siyang, di ba, lamian? Okay, na-apil na. Apel lang ka lang. Lugbati. Luoy raman yung mga lugbati, rang dughaw na raba. Masarap mga buki mo, naghigwa ros, garaba mo. Rentan ko, muda ako. Orasyon ni sayor. Na mabuhi ni. Anang ibutang guys, dapit say. Dali na ba ng kitsay? Mga ano mo ko ni mo ay? Mga di ra kunos mayor guys, ugma. Luing Ginoo. Nang patungag marido kay parang di atok-tukos mga baksyan. Mga manok dali. Mga manok di ay. Tago man ni na yuran itago sa kwarto. Nga na ra si Jack pero di ma. Sikil ra man si Jack. Turok na. Unja. Pitsay sa ani, pitsay. Tulad adlaw na nila itanam yun. Na maapas jud. Nagbago para ba niya? Ana pag isda na banha man. Ang okra pwede naman nagdari ra pwede itanam. Di sa na itanam bro kay mo tanam sa uway dining pati tigaw uway dining di mahusik ra ning okra itanam na dira ka bunga. Dira ka bunga tunsis na. It ada mo na guys road adlaw tanam na ko dari. Di ana magpitsay da nang nasabot. Dara guys, bahay Miss Mayo sa radish. Ano man magdugo? Sumay rata. Kadismaya. Ano tong kuan? Kani. Naara mo ko ang banda ng diinjo. Naara ko ang banda ng diinjo. Ay. Nabamugi pang lukdo. Nabay pang lukdo. Na lagi maigo. Mulayas ko yor mo ko USA. Kuban ka? Lain. Layas mi. Mulayas mi na manana wa pagaling ko. Gusto ila ka kay. Ano iskulahan? Leyo. Ano class bita? Taas naglubi. Taas mo nang labi. Tago sa nina kay jag nanapon mo ang banda ni. Salamat kami guys. Salamat kadyo. Hello guys, nahuman na dyan ko guna dito naghino sa garden. Sa karon guys, mag-orientation dahil mi sa tupad. Magsugod na sa mag-work bino. Magbirigod ra ka ni Mami Tiri ha. Ikaduhang orientation dahil na mo guys, sa karong adlaw sugod na mi sa trabaho. Apila ron sa sweldo. Kay 10 days man guys ang among trabaho. 10 days sugod rong adlaw sa among pag-orient. Diyan mo nang very good ra seleksian ha kay mag-work sa mama no. Kiss ko nga. Di ka magdagandagan dari ha aron di madamag. Karon di madugangan ning nas imong sikong nagsiga ha. Bye-bye na. Bye-bye. Mao ra namang vlog rong adlaw guys. Atangin na pod ugmang adlaw among vlog guys. Kay ginabuhi sa kog aho. Dino, mag-work si mama no. Salamat dahil sa inyong pagtanaw sa mga vlog guys. God bless ninyong tanan. Thank you for watching. Giunhan ko. Thank you for watching. Bye. Bye.